Welcome back to my YouTube channel. Panibago na namang video. Hi, Ton. Ton.
Saka ko sa imabaw mga viewers, tanaw na to kung lampinis guwapa na kayo. Sungkaan pagkadaghag sungkaan. Grabe na sungkaan mga viewers, no? Napay pang tail nila, oh. Pang stand sa lechon tray. Oh, mga viewers, dagang guys sila mga bulaklak, mga roses, mga flowers. Unsa pa nang uban diha? Kailang mga bulak mga viewers. Kasi klase rin mga panagwa yung mga bulakan yun.
lechon try nila mga viewers ibulad. At para maugari dito sa inder na o grinder. It's laughing in the heart. No one the perfect kind of. Lagyan pa kasi stock mga viewers, so. Yan, napoy gwapohon dere, oh. Abas mo ton. Sayo kay nagjote. Manondo na nga tanan, no. Hindi na siya kakusog. Sana all. Ay mga viewers, ang katong lusong mo ni ilang kuan. Mo nilang mahal, oh. Sample na ako mga viewers para makita ninyo. Anak na siya mga viewers. Hello. Okay mga viewers, dili ko to bakong video. Ako nang putlon. Salamat kayo sa pag tanaw ninyo. Salamat kayo sa paglantaw. Bye bye. Salamat kayo sa paglantaw-lantaw. Bye bye.